Kay gabiin naman mga kapobre, bantay po ta diri sa tindahan nga gamay mga kapobre. Ani akong tindahan nga gamay mga kapobre, gamay lang ni siya mga kapobre pero mauni gikuhaan sa tanan mga kapobre mao nang perminti lang yun ning inani mga kapobre kay ana ra gyapon mga kapobre. Nunay man pud ni siyang siradaan mga kapobre kay nagnegosyo man po kog travel pero maol lagi mga kapobre. Umikan sa kaprisi sa panahon, ahurot lang gihapon mga kapobre Pero, sige na lang mga kapobre. Inani yung gabi mga kapobre. Wala sa tindahan, adto sa kuan mga kapobre, adto sa farm. Tanom bisan unsa mga kapobre kay para lagi tang mabuhi mga kapobre. Hanggang dito lang muna ako mga kapobre, maayong gabi sa tanan.